Naaman din si Cap, no? Hello. Si Cap sa Barangay Talisay sa lungsod sa Santa Fe. Now musaka na po siya as councilor sa sa Santa Fe sa munisipyo. So now ako taga Marikaban man ko, Santa Fehanon. Isip butante nganong ikaw man ang akong butaran or ang among butaran mahimong konsehal sa lungsod sa Santa Fe. Hello, mayang hapon sa tanan. Siguro gamay lang niya ako ni hatag ninyong sulti kay nakita ako as a barangay captain sa Talisay. Dilit lalim ang akong kalaban sa una kay naman sila'y kwarta. Pero ako pobre ko, nahibungong ko sa akong pagkatao nga gipili ko sa isip nga barangay captain sa Talisay. Siguro nakita nila ang akong pagkamaayong tao, panghinatagon o akong pagkatao nga sincere pod sa mga katawhan sa among barangay sa Talisay. Mao na nga mudagan ko pagka-SB, mao siguro nga ang nakahibaw nako dili gud siguro makuli pagbutar kay nahibaw-an nilang akong batasan sa gamay pa ko og hangtod karon. Bisan ang akong hitsura nga isipon nila kanang ang akong naong pirmi lang mo kusmaod, pero ang akong kasing-kasing gaan o dili gyud nila ang akong kasing-kasing para lang kaninyo sa mga katawhan sa Tapihanon. O so, dili lang kutob o may hapon sa. Yeah, daghang salamat si Barangay Captain sa Talisay, Bobby Cabrera.